Initas panahon pero sa pagkusakit ng panahon, wala makapugong nako para makikchismis sa pagpunta sa kong mga amiga. Kay ang kanang chismis, mao ni makatipadag pabugong sa panahon kay magisgot ta taglaing tao man Kung sakto naman, sa kung saan may panghisgutan, dili lang mo kuan pamamayan pa ang kainit sa panahon. Ato ko gusto man naman. Love, ako'y pandungan na ba kay pati inita. Paitan ni siya sa una. Payungan jud agami init dita paitan karon siya naman ang sige pandungan na yung jacket noon. Kaya naman mo ito po sa mga ikatay kini. Kaya ta kini ano, nag-away. Kato sa una lab, uyab pata akong gitingob tanan. Mo bitaw tong ikaw gyud tanan akong gikuan kanang pandung-pandungan nga ni ba karon minyo na ta. Ako ana sa no sa inita oroy kasakit oroy kay init pa to sa una kay manglakaw ta buntag sayo. Wa pay init vitamins. Karon di ang vitamins in taon oy. Nya mula ka ta. Pag holding hands karon pasagdahan na ta. Madagba ta ignan pa ta. Mirisay kadang hagagnaw. Adang hagom si jugag naong kinahanglan pag gyud ka. Kinahanglan pre na gunit-gunit am kamot sa makawa kay buot kay gunit-gunita na imong kamot sa taong ka ay. Sige. Ay pa sa unang panahon. Karon wan ajud. Nya mabalik ta sa unang panahon. Ay ikaw na balik ato. Gusugot ka mabalik ta nganak sa kagbalik. Ang dili na. Oh. Mo na. Adi ang ako alang ba og magkuyog tayo mo pud pa feel oy para sa una ba. Asa man ako papel bagit-bagit kuning amuhan nimo. Ay dili na mao. Libang maglakaw na oh init. Ako imuhang pa. Pandungan ani di kay ikay magmaniguro pandung. Ano taong ka oy. Di ka kinang di man ni kaigo nimo pandungan ka. Kay mas dako pa man kanako. Ang ura ba akong pandungan pud unta. Kabiha po ka oy lahi na juga karon sus. Kita. Tadi ko lahi. Oy dali oh. Pandong lang ako anak. Ay na lang kay wala init ganiha unta to nang hinahanglan ko ana. Karon mo na lang po imo ipapandong nako ay na lang jud sus Ginoo ko. Sa taong. Nana ta kadiha. Ang mo di ay, Naglolinis na pud ka. wala ko naminaw ninyo, nagpaangin naman ko dali kay init kayong panahon. O di ka nang pangin sa doon naman no kay di ba ka naglalis be? Uy, wala sila akong gituyo. Wala pa na akong naglalis mo nga. Kala mo naman kayo mo diha. Hawa gituyo nagising-ising kay kas among luyo. Ang marites sa pagang bayana ka kay manabay sa imong mga amiga. Oh, natural. Oy. Maripis ko. Mao sila trabaho sa Maripis. Yasa. Mau ning ingon nimo lag nga kanang marites kayo. Ah, kita ra bantayan og mag-away. Sus. Maingani yung mga lawasa mga marites lab no. Nang magniwang ba sa kanang sa katsismosa. Ano ba kang kaon kay marites may unahon. Istorya may kanon. Oh, tanawa. Buntag to hapon mo is yours na. Napa ni kanon. Kadaghan sa daan nga pwede niya agian diri jud siya di parking. Ambot lang. Ay, dili mo sa sikugi. Kuan sa murgitok mo jud kay kayunan ba? Dili jud pro. Wa jud ko na minaw ninyo ay. Wa jud ko na minaw ninyo. Tukmod. Gitukmod ko niya. Isa kay nagtukmod na itukmod ko no dito ka dong. Hoy. Sige, tukod ka tukmod mo. Isuga. Iya, tisa nang hagit. Wala ko mahagit. Oy, Sa sabi ara baswanang din hao. Pwede na ba yung pagkagmaya nimo? wa jud ko Oy, mahagit no. ay sig pag isog-isog kay mong paa, daray mong paa. Oh, ha. Oh, bitaw na nagamay sa kong paa. Ano? Oo, masanta oy. Oh, yan na kanak ay. Marites jugay kang bayhana ka sa hilabdanon jugay ka tanan. Oy, pero masayad ka kanang Maripis dawat ko na. Baka nahilala ko ng hilabtanon. Ano ba nang hilabtanon ko nga? Wa mo ko manghilabot ka nag